Hello guys! Maadong adlaw ni jung tanan. Welcome back sa mga channel Ay and Mariano Family. Karon ding adlaw guys, di ako dari nanguha ko gisabod ni nanay nga ansa ni Rep? Kundol. Gikan pa ni sila mayor dari na niret da, nang daghana. Magkuha ko kay ang dad espilar isabod pangitanom dad to. Maadong naraman ni makautan ta sunod adlaw og mabuhi ni. Kirang daghana dari da nangadyo kong nanay. Nakuha mis ang gi-order nga mangga para ni Florami og bitire. Yeah. Dabong pa jud ni guys, gana mali pa jud tos Florami dani. Pati nas mayor, di na ka ma-prank na mayor. At tangi ko ninyo guys, hapit na may matos bahay. Mga alamig mangga guys. Kain kala, nay? Usa pagkukuan. Paniti ko ay. Panitan ka o kag mangga. Karang mga Si Jaco ni paniti ay. Ano ba sa ikaw paniti? Arang lami akay crispy kadbi. Kumot pa na. Kami. Pag-uban. Laway na ko. Nagausa pa. Kaan ako. Ano lang sa bro? Gabar bro. Pwede mo rin. Ha? Lugkog din mo. Ni kulok be. Ato ni awo. Tari may magagahi rin. Pigausa pa. Pigausa pa. Ganun. Tama ni Puram. Ano pagpadagin tawag ka na kutsilyo? Si Mayor ay wag dari. Giprank wag po Mayor nga ning dabong. May ay. Ano mi ah? Lang kala. Magkunto. Ke kurupuk lah ke daan ano. Gamay na. Gamay ra ke. Pula. Kapan? Ayan, narikap mangganan. Ano din? May oy. Dari dan suwaye. Si gahit na di. Be. Anak, ini po mana dito. Nasa. Ni po dito. Ito kami. Ano yan, balik ka pamalinda nga nabong man. Dari kalau labits. Lagi di mangibog dai. Kita kas prank na hadan. Yan mo to daw. Balik lagi. Mayong pag-ilan. Hindi man nga, kiyaman. Si amahan ko dan gibitu. Kasatay gibitu. Ni matire sa tumgire. Bago lang. Persuhay ko no tay. Mananabang ba ko? Pulo. La? Bulas ba gabi? Kuya, ano bibi pala be? Di bawal ka nga ni be. Ay, Pasaray mo be, sara o duha arman. Ano mo pala be? Gwapo na alis be. Pwede ni prenda siyempre be. ka mamaro be na inatag. Be, pwede ni prenda. Bili. Hala nga naman yun, hindi ko di gamay magdako. Ay! Ihatag ni Lola, ano mo kasi nabot mo? Nagkaslaanan? Ito nga mo. Kaya isa nagkabata, nagkuhat, nag-atong. Diyan, may iman, may imo dyan. Crispy dito eh. Ang kare. Basta ginagkuhan pa. iso kay. Kuya gliso ko na be. Wala Lukan iso na ka lang. gliso. Kuya sa gliso mamitire. O may, pas lulit, dito sa anan. Asin la. O ginamas ba imo? Diyo. May wala. Karo makuha ng lulubok ko, agamay. O kaslo. Hindi ko po nakastilat. Mura mo tagnas bagyo. Lano? Ang rawa mo nito. Ya ay. Di plywood na. Di Ya, di ya. butong. Mura ba nito nagmanggami? Lahat ba kasi mga isaan? Ha? Hoy, dyan pala be. Guys, da ko gipalit nga duwaan ni Lexi kay mamo nagijang gihilak-hilakan gapos vlog ni Tere. Unsa imong ngingon ni Mami Tere be? Salamat, Mami Tere. Ganahan ka wa. Ato bang kuno? Unsa imong inganda na? Lexian? Oh. Lexian nganda na. Oh. Kani ba sa inganda ni Lexian? Ramampud. Ako, Mama. Nagsilo si Ayaw na wad abi ha. Guys, diara daig buwak guys. Di kag Alicia, nangadyo na po kong nanay buwak para itanom dari. Muna gihatag ni nanay. Salamat din sa imong buwak. Dagdapod ko og unsa ni? Kanang kundol dai guys. Itanom dari namo. Og dapoy sili. Nabuhi na daig buwak guys katong gitanom ni Mariano na Lexi. Dapat ang gitanom dari skilid nabuhi na pud.
Dari taunahan. Sinapay ko at. Hi guys, tara. Tara kang surprise ito. Minum ako ha. Tara da. Cake ra cake. Kay Mansari mo naman ron. B. Happy Mansari. Happy 75th Mansari. Tara da. Ang darap man. Robot na. Robot ang bahay guys. Robot taon dyan guys. Diyan ako sa bus guys. Gabot ako sa bus. Nanda da. Pizza okay. Orang taon ni be. May buwak. Gusto may taon ng buwak. Available ya. Ada? Tara. Daraw guys, abot ako. Rabing nita. Diabot ako. Oren taon na hindi, cake ng pizza. May buwak be. Sama na. Dara da. Hi guys. Saan ka na? Nagugras ko kay sakit ang lagos. Sakto ito maglagos. Happy Mansari be. Ay, Happy sana Valentine's Day diya. Nalit ako, nalit na. Nalit ang kuhan hatag. Bebe. Hi be. Surprise pa din. Ha? Ganahan. Hindi, agi mong hatag. Wa? Wa, ang kay Bao. Pakan araw kong balot. Kung may buwak. Bebe. Kaya cake be? Thank you very much. Be? Salamat. Happy Mansari. Ito. Salamat tayo ni Mariano. May case eh. Ako rin kiss. Oh, ano mo siya? Pasaka. Surprise. Baroy. Si mama. May pag-abot na guys. May pag-abot. Sabi nita. Dari kay kwarta. Ha? Hila ko putag balik 1 food. Wala na, inutang na na. Pwede mo mo utang niya ay. Pwede mo utang. Pwede din mangutang? Utang din eh. Sa kare. Wala utang. Bebe. So, atang Musta be? ang sa may gisuwatan eh. Ha? Sa may suwatan nila, sa may mong kandila. Ah, good. Lapog kandila. Naipakay si Papa be. Lapog naman nag-il. Char! Kilig ko balik 1/4. Kilig diya ay. Hala? Nalang sa cellphone na puno. Kunting salong be. Alog. Duteng? Salamat. Pila naman nakapunta na pila nakatuig. Kuha na mi guys. Anong katuig? Anong katuig o kuhaan? 3 ka buwan. Char! Giti man na andyan sa naol. Kita ang Salamat. tangab noon. Naman ron. Ha? Kandilo. Pasok na. Nakalagay kandila. Birthday bray. Oh, pwede po po. Blow na candle ka. Be, Dilang. surprise pa tayo ng isang gihingatan eh. Ano sa? O may nga na. Uy, nagkakot na. Wow, heart! Happy 75. Huh? 75th. Mansari B, I love you. Ramli. Sana all! Ay pa-surprise! Much money na karon! Sana all. Ba, inutang na guys, inutang. Sana all. Anda? Makadila. Agaharan ko an. Sana nga wa nay away-away og sapot-sapot, di ba, my love? Lagsik na wala. Isasalam ko ano? Wala. Salamat bitaw. Salamat. Ikaw na guys, sing. Baby? Eh, nakulik me. Nalapag ko rin dyan pa-pizza. Magkano mo? Time check. Alas 11:48. Ikaw na guys. Ikaw na. Tete, sa
Yung kauna. Uy. Ko ni Anhing. Hello guys, niabot na si Mariano Daret. Siya na pa idang pa-surprise. Balik 1/4 pero na ganahan pag ko. Kay, dito man siya sa hagna, jag ako sa Alicia. Bantog ra kaningi si Jag una at tus baik uli. Napa? Kaya na dahil ijang pa-surprise na guys. Salamat Mariano, I love you. Kaya guys, napaijang pa-cake. Mansari man na ron, jagapon kay wa man si just Valentine's Day. Gibawi daw ni Jak karon. Pa-cake ni Jak. Salamat dahil sa pa-surprise nimo. Salamat dahil sa pa-surprise nimo, be. Na-surprise jud ko. Salamat kaadyo. Amping kanunay sa imong mga lakaw. Salamat. Happy Mansari. Salamat sa effort. Iguan. So guys, maura na yung vlog na murong adlaw guys. At langin na po ninyo among vlogs. Ugma. Salamat sa inyong pagtanaw sa among vlog guys. Bye-bye. Thank you for watching. God bless Thank you inyong for kanan. watching. Lexi Anda. Bye-bye. Bye guys. Thank you for Bye. watching. God bless ninyo.